Hi, this is Mardy once again and welcome to my channel. Hello mga viewers o subscribers. Kumusta ka mong tanan? Welcome ug balik sa akong channel. Karon, maghisgot ta sa usa ka espesyal nga personalidad sa kalibutan sa musika ug komedya, si Black Jack. Usa siya sa mga paborito sa mga Pilipino tungod sa iyang talento sa rap ug pagpasikat sa stage. Apan, dili lang siya usa ka komedyante. Nagsugod siya sa pagkanta sa iyang pagkabata ug nagpakita og dakong talento sa industriya. Ato siyang ilhon ug tan-awon ang iyang journey gikan sa Olongapo, Zambales hangtod sa Manila. Hinumdumi ang iyang istorya puno sa inspirasyon ug kalingawan. So stay tuned! Kung bago ka pa sa akong channel, ayaw kalimot sa pag-like, comment ug subscribe. Ug aron ma-update ka sa mga sunod nga mga video, palihog i-click ang bell notification below. Ug naglaom ako nga dili nimo i-skip ang mga ads ug palihog tan-awa hangtod sa katapusan sa akong video. Si Black Jack ang tinuod nga ngalan mao si Joey Amoto Formaran. Natawo ni atong Hulyo 25, 1969 sa Olongapo, Zambales. Ang iyang amahan nga usa ka sundalo sa Amerika ug nagpuyo sa US Naval Base Subic Bay adunay lahi nga Jamaican. Ang iyang inahan mao ang taga Olongapo. Si Black Jack nagsugod sa iyang pagkanta samtang nag-eskwela pa sa high school sa Castillejo, Zambales. Nagsugod siya og pagpangita og kwarta gikan sa pagkanta sa dihang giapil siya sa mga pasundayag sa mga komedyante nga nagperform sa mga lalawigan. Wala madugay, milalin siya sa Manila ug nagtukod og kaugalingong banda. Niadtong 1997, nadiskubrihan siya sa Veva Records ug gipirmahan dayon siya aron mag-record og album. Ang iyang mga hit singles nga Good Boy ug Noon at Ngayon nagpasikat kaniya ug nahimo si Black Jack nga unang lokal nga solo reggae artist ug nakab-ot ang kalampusan sa industriya sa kalingawan. Nakuha niya ang iyang unang Platinum Record Award para sa album nga Noon at Ngayon. Niadtong 1998 Awit Awards, siya ang nakadaog sa Best Novelty Act o Best New Male Performer. Si Black Jack nakit-an nga patay sulod sa iyang kondominium sa Sampaloc, Manila, niadtong Nobyembre 21, 2016. Ang iyang ulo natabunan og plastic bag, apan ang hinungdan sa iyang kamatayon wala pay klaro. Ang Manila Police District nag-ingon nga walay ebidensya nga pinugos ang pagsulod. Apan ang uban sa mga personal na gamit ni Black Jack nakit-an nga nagkalat sa salog sa iyang unit. Gihimo ang usa ka funeral service ug sa sunod nga adlaw gisunod ang iyang kremasyon. Si Black Jack ninyo kang Twinkle Stanislao Formaran nga usa ka non-showbiz nga babay. Nagkaanak sila og upat ka mga anak, sila si Tommy, Kent, Toy Jonah ug Jam Formaran. Ang iyang asawa si Twinkle namatay usab niadtong March 31, 2018 tungkol sa atake sa kasing-kasing. Si Black Jack nagpabilin nga hinumduman isip ang hari sa Pinoy reggae ug usa ka simbolo sa musikang reggae sa Pilipinas. Daghang salamat sa inyong pagtan-aw, and according to a famous quote, "Be there for others but never leave yourself behind." Shout out ug daghang salamat sa comment ni Mr. Yuso. Maraming salamat po. Special thanks to my source from Google, enwikipedia.org, photocredits2, jobpeople.blogspot.com, and inspirational quote credits2, womensday.com.